Mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, subling misaka. Samtang kapulisan o crisis management team mag-roving nining bispiras sa kapistahan. Kini aron pagsiguro nga walay pa nagtapok sa daghang mga tao. Siluan mayroon din na sa report. Aron pagsiguro nga mapatuman ang physical distancing sa sulod ug gawas sa simbahan sa Berhen sa Regla, mipatuman og rerouting sa Lopez Haina Street ug sa Dimataga Street ug wa tuguting may mga sakyanan nga makapark palibot sa simbahan. Ning bispera sa kapistahan sa Berhen sa Regla, gipanglantawan ang pagdagsa sa mas daghang mga tawo nga buot mo simba ug managkot. Subli usab nga gipalanog ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga dili mangimbitar og mga bisita aron malikayan ang pagtapok sa daghang mga tawo. Subling pahinumdum sa mga health officials nga anaa paghihapon ang pandemya busag gikinahanglang hinumduman ang mga health protocols ilabi na bispiras karon sa piyesta ug gilauman ang pagdagsa sa daghang mga tawo. Gikasubo sa mayor ang subling pagsaka sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Kagahapon, adunay 22 ka mga bagong kaso diin 5 gikan sa Barangay Mactan human sa gipahigayong mass swab testing. Upat usab gikan sa uniform service samtang ang uban resulta sa contact tracing ug requirement sa trabaho. Ato na nang gimanduan ang ato ang kapulisan ilahan na ng trabaho nga pagsusi, no? Pagsubay sa matag barangay. O ato na pong gibanduan ang tanang barangay tanod nato nga morubing gyud sa matag balay. From the past days ni us naman pud unta to, pero tungod kay kanang subsob ang atong pag mass testing sa mga barangays, wala kita ni hunong og pagpangita sa COVID. Tungod niini, mibalik sa triple digit ang active cases sa Dakbayan nga ana-ana sa 107. Hinuon pabiling taas ang recoveries nga naa sa 2,343 samtang ang total COVID case sa Lapu-Lapu City moabot na sa 2,569. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.